Walay pagmahay nga maguna. Matod pa sa kadaghanan nga walay mahay daw nga maguna. Ulahin na daw ang pagbasol. Basulan mo ba ang mga panghitabo kung di ikaw mismo ang may gusto niini? O buhaton mo ka ng rason haron makakaton ka sa kamatuuran sa dagan ng kinabuhi nato ni kalibutana? Matod pabitaw sad sa uban nga way mangingilad kung way magpailad. Sama sa way masugamak sa gugma kung di nimo kinitugutan. Ang kinabuhi puno sa pagsuway, pero puno usab kini sa leksyon para di nato mahiaguman ang maong sitwasyon o panghitabo. Mga ka-dear friends, kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Magadalit na sa ninyo og laing istorya nga puno sa leksyon, puno sa kadasig, inspirasyon. Mga suwat nga pinada sa tuang mga subscribers diri sa tuang YouTube channel. And kini nga suwat nga tong pagabasahon pinada kini ni Jamaica. But please, before ta mo padayon sa pagpaminaw, ayaw mo kalimot sa pag-subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga itong idalit kaninyo. And sa mga nangita sa mga daan na itong mga istorya, pwede sana ninyo ma-search sa YouTube channel ang Katabi with Ate Gems, subscribe, and click the notification button. O kamo ginasa mo pada sa inyong kagalingon ng mga suwat tampo, pwede niyo na isend sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ang ato ang video description kay nakasuwat dito ang atong email ad kung asa ninyo mapada ang inyong istorya. So dito maglangay ug aniya na ang istorya ni Jamaica. Dear Papa Joe, taguan lang ko sa pangan nga Jamaica. 23 years old nga taga Negros Oriental. Dila na ko isulti kung asa dapit sa Negros. For privacy reason kay daghan rabang naminaw nimo nga taga mua. Dugay na gyud ko nga tigpaminawan og malingaw ko nga maminaw nimo samot na nga manlaba ko og daghang pagtulunan samot ni ang akong kaagi nga makuhaan pa og pagtulunan usab sa uban ng mga teens, karon or katong naguyab-uyab na ng mga bata pa. Kana, kung imong mabasa ang akong istorya, Papa Joe. Papa Joe, sugdan na ako, nitong 13 anyos pa ko. Kat lang na ako kay taas-taas gud kayo, Papa Joe. Unya, nananghid ko ni mama og trabaho sa Cebu. Kay lagi, lisod kayo ang among kahimtang. Og ang amua pang atop-ato kay gisuksukan pa gani namog mga papel-papel o plastic para di muto og muuhan, para di mi mabasa sa uwan. Kay daghan magud mi, Papa Joe. Walo mi kabuok man ang igsuon og ako ang kinamanghuran. Gawas pa nga ako pud ang pirmi masuguan sa mga buhat sa balay o para sa mga buhat gani sa lalaki, kami na ana ni mama ang mubuhat kay ang ako mga igsuon na nga minyo naman sad. Ako'y magkaos og tubig, unya bungtod pa kaayo ang kausanan na mo og tubig. Mutabang sa ko ni mama og tabang og sanggi sa mais, lukdo sa mga bugat nga mga alsahunon sama sa mais, kanaganing ipagaling ninyo nya bugat pa kaayo. Nga inighuman og pagaling, lukduhon na sad namo para iuli. Purtig yung bugata, Papa Joe. Nakaingon ko sa una nga nganong sayo masad nga nangahawa ang ako mga igsuon, Lord. Unya usahay, ugwa mi kwarta, mamutol mi og saging or utanon, ug among ibaligya sa tabo dito sa amo. For your information, Papa Joe, nami lalaki. Pero stepfather ran nako. Kaya naminyo man og usab si mama pero murag walay lalaki. Kay kaon katugra ang amo ang stepfather, Papa Joe. Wala na lang mi ato that time kay isug kay siya ug kalatahon pagay niya si mama. Labi na sa una nga mahubog siya. Mao siguro nga ang amo mga igsuon na mahawa kay tungod sa amo ang stepfather nga grabe manghagis
kung makainom. Hadlok yun kayo si mama ug kami sa una, Papa Joe. Sumoto, Papa Joe, nakaunahon ako nga manrabaho bisan og 13 anyos pa ang akong edad ato. Pero gidawat ra mangyapon ko ato, kay ako aram sa amiga ang nagpasud na ako og trabaho. Ang akong trabaho ato kay mamutos og skinless og mamaligya og chorizo diha sa Carbon. Pero wag ko nagdugay, Papa Joe, kay very strict ang ako ang amo. Og nibalhin kog kaila sa akong ate. Og bantay og tiguang. Mo nga okay ra sad ang akong amo. Pinangga kay ko ato nga time. Fast forward, Papa Joe. Ate, patabang ko nimo pangita og kabalhinan bi kay murag di na magyud nako makaya ang batasan sa tong amo uy. High blood man pirmi, nadaot siguro ni sige kaon og chorizo pirmi. Matud ko pa nga to kang ate, Papa Joe. Unya, di ka magpilig trabaho kay nakoy ikapasud nimo pero magbantay lagi kag tiguang. Meaning, nakakapirmi siyang kiliran. Kung unsa may iyang kinahanglanon, sama na lang sa pag limpyo niya, pag-amuman niya, naadjug ka. Matud pa sa akong ate. Sumato, Papa Joe, nihawag ko og nibalhin ko og laing amo. Dito, nakilailan ako si Jamil, nga taga Amu Arsad. But maguwang pakinin ako siya. 15 years old ko ato og siya kay 26 anyos na. Nagkaila-ila day mi. Ani niya sa text-text lang or tawag kay naa daw ni ninghatag niya sa kuang number nga taga Amu Arsad. Kay dugay ra daw siya nga nakagusto nako sa una. Nga naapa ko sa Negros. Pero ako ray wa nakaila niya kay di ba ako lagan nga pagkababae, Papa Joe. Sa dito pa ko sa mua. Kay lagi. Pirmi ko mutabang ni mama sa tanom ug humay ug pag-uma. Moto, Papa Joe, after 3 months, gisugot na ako siya kay grabe mangyud siya ka pinanggaon. Unya, mapinugsanon pagyud kaayo. Kulit kay siya nga nasugot na ako siya og ahat. Kanang murag anad na siya og pangatik sa mga babae. So, mao to, Papa Joe. Pag birthday na ako, sa March 20, gipalitan ko niya og manok. Dili sa sabong. Para daw adlaw to nako og lechon. Og flower nga bouquet, as in sweet yun kay siya nako, Papa Joe. Nga first timer pagug ko ato, gikilig ko. Wa ko kasabot sa kong gibati. Pag una ana na mong kita. Gentleman kay siya. Og first time nako nga naay nanguyab nako. Kay nanguyab naman siya ato nga time. Or kami na ba ato. Happy birthday, Jamaica. I hope nga magustuhan nimo ako simpleng gidala nimo nga inadlawan nimo. Matud pa niya, Papa Joe. Salamat ha. Wala lang tag ka na malit uy kay usik kay sa kwarta. Nako pa. Ay sus. Ayaw na kuno na uy. Ang importante nga malipayon ka. Tagsara bitaw ni. Di bitaw kada semana ta ani nga magdaan ni para mapurdoy ta. Og ni katawa na lang ko, Papa Joe. Syempre, gikilig ko to the max kay first timer ba ako. Fast forward again, Papa Joe, nag 6 months na mi ato og wag yapon siya na usab. Butan kay siya nako. Mao to, Papa Joe, naabot ang time nga nihangyo siya nako. Kabalan mo kung unsay iyang gihangyo. Ang paglapa sa leon sa batanon kaayo nga karnero. Pero wa ko nisugot, Papa Joe, kay bata palagi ko ato. Kay 15 pa ang akong edad. Kayo sa pasad masuko si mama og maguyab-uyab ko. Kay bata pa kayo ko. Mao nga murag nalain siya nako. Nangludluod siya og wa na siya tingog-tingog nako. Kay nang laag mi ato sa mall. Hangtod pag-uli nako sa akong gitrabuhan, wa gyud siya tawag-tawag nako, Papa Joe. Warasag ko ning una ato kay lahi manggod og dili mo unag communicate nako, di sa ko ginahan mo tagad. After nag 5 days, usap pa siya nagparamdam og balik. Naka-worried na jud ko ato pag ayaw niya, nagsige pa jud ko hilak. Siyempre, first love, Papa Joe. Niya wasag ko kabalo og tinuod ba or unsa. Kay tungod, bata pa ang akong unahuna niadto. Unya ning tawag dayon siya human sa 5 ka adlaw nga makikita daw siya nako.
Ug mao to nga dali kay ko nga naka-day off, Papa Joe. Ug itugtan ra masag ko sa kong amo. Mao to nga pagkita namo, Papa Joe, nahibong ko nga naa siya gipalit nga ilimnon nga mga beer ug unsa pa to yung mga lain didto. So nibalibad ko, Papa Joe, kay di man ko minom. Usa pa sad, wa ko ka-try nga moinom og ilimnon nga makahubog. Gipugos jud niya, Papa Joe. Wa gyud siya kapugos nako. Mao to nga nagpalit na sad siya og juice. Nya, dugay kay siya nabalik. Unya, pag-abot niya, na siya gibit-bit nga juice nga timpla na daan. Ana siya nako nga kanina lang imno, o di kami inom. So, ako sad, nga walang alam, ning inom ko sa juice. Hilig masag ko ana, sumato, Papa Joe, pagmata na ko. Pagkabuntag na, wa na ko'y mga sapot. Grabe na kasakit ang akong kalawasan ato nga time. Labi na sa private part nako. Daghan kay dugo. Porte na akong hila at that time kay syempre gipangandoy nako nga ihatag lang nako sa lalaki nga mao'y akong pakaslan ang akong pagkaputli. Pero wa na tuman, Papa Joe, kay nilampos gyud siya sa iyang dautan nga intensyon diri kanako o giguba niya ang akong pagkababae. Salig pa kay ko niya kay kaila ra silang mama pero nasayop day ko. O giingnan ra ko niya nga pakaslan daw ko niya. Pero di pa ko musugot, Papa Joe. Kay kinsa na magkahaan mag-support sa akong mama. Samot na nga nagbaboy ko og asa sad ko mangita. O para lawog sa baboy si mama lang ang akong saligan. Pagkaway po angod ni mo, Jamil, uy, gigugma ta ka pero wa man kay respeto nako. Unsa lay mahitabo nako og may baw-an ni mama. Wa na lang ka mo respetar ni mama nga kailar man mo. Imo man gi-take advantage ang akong pagkalinghod. Ay kabalaka, Jamaica. Andam ko og tagana nimo nga mopakasal. Tungod kay gihugma ta ka. Matod pa niya, Papa Joe. Gisumbag-sumbag yun nako si Jamil, Papa Joe, pero wala ra masad siya. Nga murag way nahitabo. Moto nga pag-uli nako, natingala nga akong amo nga wa daw ko ni uli. Ni Asya nako, pero wa ko'y tingog-tingog. Kaya nasyak pa ko sa pangitabo nga murag di ko katuo nga ing ato di ay siya. Hangtod paglabay sa mga adlaw, Papa Joe, nakikita siya nako og balik. Pero wa ko ni sugot. Pero gibaharan ko niya nga og dili ko makikita niya, sultian daw niya si mama nga naay nahitabo namo. So ako sad, Papa Joe, nakikita gyud ko niya bisan pa man sa iyang gipambuhat nako. Mao to, Papa Joe, ni hangyo na sad siya. No choice ko ato. Kaya magbalik-balik siya sulti nako nga kung di ko musugot, isumbong daw ko niya kang mama. Mao gito'y pirmi niya buhaton, Papa Joe, muhangyo siya nga mulapa sa karnirong batanon, Papa Joe. Natruma gyud kay ko ato. Gusto na ko tapuso na nga akong kinabuhi gani. Di na gyud. Ning resulta na gyud ang iyang pagkababoy diri nako, Papa Joe. Kay bawo mo nga wala ko tunghai sa kong binuan nga sakit o regla. Pero wow kabaw nga buntis ko ato, Papa Joe, nahibawan nako akong amiga kay niingon siya nako nga nidako daw ang akong tiyan. Kaya kung bata pa tago na huna, Papa Joe, nya probinsyana pa kayo, dili kabaluta og naunsa na ta. Mao to, Papa Joe, nga pag 4 months akong tiyan, maklaro-klaro naman yun. Nakabalo na si mama. Samot na ang mga silingan namo nga mga marites. Nabaniyog daw nga buntis ko og ing ana baya gyud na, Papa Joe, sa probinsya o bukid. Bisan og layo pa kayo, makabalog yun. O giingnan ako, Papa Joe, giingnan ako si Jamil, Papa Joe, nga buntis ko. Giingnan naman sa ko niya nga kaslo na daw siya sa iyang uyam. Kay buntis sa daw ni. Sus dito, Papa Joe. Grabe ang akong hilak. Ang gibuhat mo nga nagkunahuna ko og kuha og kutsilyo para iduslak na lang sa kong tiyan. May kinapugngan ko sa anak sa kong amo kay atulsad nga gihatdan mi groceries atong panahuna og naanghilan pagyud intawon ang bata sud sa kong tiyan. Og niuli ko sa Negros og dito na ko gihimugso ang batang lalaki nga liwat kaayo ni Jamel, Papa Joe. So nasuko pa kayo si mama nako. Pero pagkakita niya siyang apo, grabe na kayo ang iyang kalipay. Papa Joe, ug si Jamil, Papa Joe, wag yun ni suporta sa iyang anak. Iyar kong giilad, iyar kong gigamit.
Late lang na ako nibawaan nga kasal na daw sila sa iyahang nga lain nga gipamabdusan, Papa Joe. Sakit yun kayo. Ang imong mahal and first love, usa di ay kababaero, unya irresponsable nga pagkaamahan. Ganahan man tami mo file ato kaso, Papa Joe, at that time. Kaso, wala mi kwarta kay pobre rami. Pobre ra kaayo gyud mi. Fast forward, Papa Joe, nag 4 years na si Dudong ato og 19 years old na sad ko. Ug naka-decide ko nga manarbaho sa Cebu kay para makatabang-tabang sad ko sa kinahanglanon sa bata ug kang mama, Papa Joe. Ug itugtan naman pug ko sa akong inahan. Ug nisud ko pagkatindera sa may kulon dapit, Papa Joe. Ug after 2 years nakatigom-tigom jud ko, Papa Joe, kay wa man ko'y gasto-gasto. Mao nga dako kong mahatag sa akong anak ato sa gikan sa kuha. Nilain ko og balay, Papa Joe, o puy-anan para padala, Papa Joe. Nag-close naman good o nilain ko ato, Papa Joe, og para ako ade nga gastuon. Samot na nga nag-close ang tindahan kay lagi daw ning hinay og nihawa na lasag ko. Mao karon nga nang-apply ko pagka-crew sa Jollibee year 2023. Diha dapit sa may Mandawi og nabutang gyud ko sa counter, Papa Joe, kay basta daw arangan ka og hitsura, mabutang gyud daw ka sa counter. Matud pa sa ako ang bag-o nga amiga nga naa sa Jollibee nga trabaho. Ug kaluoy sa Ginoo na dawat ra ko. Ug nakatigom-tigom ko para makatukod og balay sa Negros. Ug diri na ko naila-ila si Harry, Papa Joe, nga taga Cebu City rasad. Pulis ni siya og nadestino ra sa diha sa Cebu. Kay customer man ni namo og magbalik-balik yun ni siya sa among store kay nakyutan daw siya nako. Gwapahan daw siya nako. Char, Papa Joe. O hinuon daga man sad amoingon nako sa una nga gwapa daw ko kayo. Ako ra daw ang nalahi sa among managisuon nga lahi og itsura. Si Harry, Papa Joe, sige tutok nako, pero ako kay wa ko kabantay ato niya. Kay busy ba ako? Kay Jollibee ba to? Samot na nga na ako sa counter, hangtod nga nagkaila-ila na gyud mi. Sige na mi og kuyog-kuyog, manlaag kung day off nako. Hangtod nga nagkasuod yun mi. Hangtod nga nagkakami, Papa Joe. Sa kadugayan na fall na sa kunya, ug kabalo na sad siya nga single mom ko. Dawat ko niya sa tanan ug samot na sa akong anak. Nga gipanganlan nako Ezekiel. Hangtod nga nagila-ila na siya sa mong pamilya og nagtipon gyud mi, Papa Joe. Kay gipaundang naman ko niya og trabaho kay siya na daw ang mubuhi. Namo, buutan kay siya, Papa Joe. Wa ko'y masulti siya pagkabutan. Di na ko makompare sa mga lalaki nagpalipad hangin na ako. Siya gyud ang akong gipili, pero wa ko magmahay. Kay nakauyab ko og buutan og labaw sa tanan. Diyos nun kaayo siya. Kada Domingo, hagdon jud ko niya og simbaan niya. Hangtod nga nilarga siya, Papa Joe, o hangtod nilarga siya sa Australia kay palargahon magyud siya sa iyahang papa. O pakuyugon gata mi. Wa ko ni kuyog kay tagdunon kaayo ang mga baka, kanding ug baboy sa amo. Kay nagbuhi ba gyud mi ato, Papa Joe, para sa umabot na mong kasal. Pero sad to say, Papa Joe, gikuha jud siya sa Ginoo. Paglarga niya kay pagmata nako, mao na rin akong nahibaw-an nga patay na siya. Kay nasakit daw ni ug wa na makagwanta. Stage 3 colon cancer di ay ang iyang sakit. Ug sa dugay namong ipon, wa gyud siya mutug-an nako. Mao di ay nga pirmi siya nga magluya. Mao sa di ay nga nagdali siya og larga kay naada siya gitago namo. O grabe kasakit yun, Papa Joe. Nakita na lang namo, pag-abot sa Negros, wala na siya kinabuhi. Hangtod karon, Papa Joe, wa pa ko ka-recover sa pangitabo sa akong kinabuhi. Og niya karon, Papa Joe, nimbalik ko pagka-crew sa Jollibee para sa maabot og para sa akong anak o ginikanan, Papa Joe. Og basin sa pagbasa ni Moani na nako sa Japan kay nang-apply nako sa Japan as farmer. Okay na, Papa Joe. At least, dako-dako og sweldo para naalay maggamit sa maabot kay
Wa biya ta kabalo sa panahon, Papa Joe. Ug mao ni Papa Joe, focus na lang ko sa akong anak. Karon ug sa umaabot. Bisan og hapit na nga malayo ko nila. Para sad nga makalimot-limot ko sa pangitabo sa akong kinabuhi. Always be happy ra gyud ta kanunay, bisan sa kadaghang problema nga moabot sa atong kinabuhi. Kay basin pohon, kasakit nga nagdubol-dubol o dubli-dubli ang ihatag sa atong labaw nga mga gahom. Daghang salamat, Papa Joe, sa pagbasa unta makakuha mog pagtulunan sa akong istorya labi na sa mga kabatan-unan karon. Pareha sa akong past nga di gyud ta magpadala sa mga pasalig sa mga lalaki. Karon kay lisod ang mga lalaki, maayo kay sila mo dalag istorya para lang makuha ang ilang gusto nga mulapa sa karniro ang leon. Ikaw nalay mag-igo-igo aning akong suwat, Papa Joe, kay kapoy nagkikayo og type. Wa na nagkadimao ang uban nga mga spelling kay wa pa ko itug ani kay gikan pa ko og duty. Usbo na ako, Papa Joe, daghan kayong salamat and more power ug more followers pa sa imong YouTube channel. Imo magtatampo, Jamaica. Daghang salamat, Jamaica, sa imong suwat tampo. Ginaot pang naabdan pa ninimo ang akong pagbasa karon sa imong suwat. Matod pa nimo sa imong title nga suwat nga walay pagmahay nga maguna. Well, para nako dili sa tanang higayon nga ingana, no? Kung imo lang samto ng sitwasyon sa makadaghan nga gipakita na nato nga mga pagmahay nga wa pa gani moabot nato, pero nakita na nato sa uban nga nahitabo na silang kinabuhi pero nakaparat lang ang nakadaglaay kay magpakabutabungol kita sa mga nakita na nato nga angay unta natong nakatunan. Sama aning imong gibuhat karon. Naay maminaw karon pero ilar sa di pala po sa pikas dunggan. Kay they wanna try also kung usa sa mahigugma. Di masa nila matagan kung maubag yun ni ang lalaki o babae para nila. Ingana. Daghan na nadunggan nga mga balita nga nag-meet up, nahilabtan, nga hindi sa nato ma-blame sad kay lingod palagi ang mga pangunahuna. Samot na nimo that time, no? Dali ra kay pasaligan sa ubang mga tao ba? Kay sa una pa lang nga nahitabo, pwede man ta ka nga mutugan jud ka sa mong mama. Pwede to nimo makasuhan yun kay minor ka ato kato nga time. Kato mong excuse nga tungod kay pobre, nakamantay mga pao, mga abogado sa public attorney's office niya kanay nga nga kaso daghan kay mutabang nimo ana. Pero biktima lang gyud ka sa kahadlok. Hangtod karon pwede pa ka mangayo gyud nagsuporta sa amahanan ng bata kung gusto lang gyud ka kana si Jamil. Kung gusto lang gyud nimo, pero kinahanglan sa pamatud-an nimo nga siya gyud ang amahansan. Pero basin pa og laing rason nga nahitabo to. Sa imo ang kagalingon basin na painindot nga gitagana nimo ang ato nga labaw nga mga gahom ba. Di man nga bata pa sa kay ka. Dagan pa nga pwedeng mahitabo nimo sa imong kinabuhi. Ang importante nga sa sunod, di ka magpadasad sa mga bulatik sa uban. Laban lang day. Daghang salamat and wish you all the luck nga makalarga jud ka Japan or kung naka sa Japan magmalipayon ka diha og fruitful ang imong kinabuhi diha. Kini sa inyong ubos nga lagad, Papa Joe.